60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Unia mipadayon si Jesus pagsulti. Ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan. Unia musunod ang iyang uhay. Ug unia ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang kingharian sa Dios. Nagutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko og ang mga langga manugdon og magsalag sa landong niini. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga igsuon nato nga mahigugmaon sa pagpadalinghog og mga pagtulunan nga naghatod sa kinabuhing dayon. Sa gihapon kining inyong alagad sa mong dulamanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa gihapon nang hinaot nga kita karon na naghapon sa maayong panglawas aron andam maminaw ug magpatalinghog sa mga pulo nga atong maluwatan dinhi sa mong dulamanon. Kining ubos niyong higala Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. O magyapoy makikuban kaninyo sa mong tulumanon. Pizza size sa bulan sa Pebrero tuig 2011. Sa di pa ta mo adto sa unahan mga igala sa atong tulumanon proper. Atong i-congratulate ang atong abti kayo buutan nga manager si Ramil Amid Bangkes nga na-promote sa dako-dako na gyud nga kaakuhan na palhin siya dito sa Butuan, Butuan City. As a station manager dito sa kanang RMN Butuan. O gato usab nga pasalamatan ang Ginoo kay
iyatang gihatagan og bag-ong manager karon sa RMN Dipolog ang atong bag-o lang yung na amigo Richard o Brother Richard Soriano Villaronte. Sa akong nadungog, tawag po ni siya Cardo, no? Brad Cardo. So, higala o manager Villaronte o Brad Cardo, welcome sa Dakbayan, no? Sa Dipolog. Hinaot nga maabi-abig yung ka sa among mga kaigsuonan diri para ma-feel nimo nga murara gihapon kag pagadian. Muna nga mga higso nato, makita ninyo ang atong pag-ong manager. Hinaot nga mo great report mo, no? Oh? Para dili mag-goal, no? Ang atong pag-ong manager si Brad Cardo, no? Okay, no mga igala, dirita sa atong tema. Atong gibasa kaninyo ang Marcos Kapitulo 4, tutling 26, ngadto sa 32. Kinaan nato dinhi, no? Ipanukad ang atong paghisgutan karon. Murag may kalabutan gihapon is pagpadayon nato sa tema mahitungod sa mga ilahanan sa tinuod nga kahugpungan o katilingban nga gitukod gayud sa atong Ginoong Hesukristo. By the way, no, nalimot ko na day pag-ung tulumanon ang atong mga igsuon. Na katong una nga nadungog ninyo, atong pasalamatan ng Dios tungod kay napunan og mga igsuon natong misalig sa atong RMN Dipolog sa ubay-ubay na nga mga estasyon din his Dipolog, no. Napilian pa gyud nila ang RMN Dipolog, so dako kay nang grasya kana, no, sa atong station. Siguro mao na ni kay nahigugma pag-ayo ang Dios sa atong istasyon, no? Nagtuo siya unsa ka mahinungdanon ng RMN Dipolog sa pagpurma, no, sa atong katilingbang gamay diri sa Dipolog. Kay kining media, no, mga higala usan ni ka epektibo usab, no, usa ka dakong tabang ni alang sa pagpurma, no, sa atong kinibang katilingban, no. Ang atong gipaninguhan niini nga kita at makakaon gayog mga pagtulunan, no, nga maoy makahatod nato sa kahimsog sa di lang kay panglawas kundi hasta usab butang kinabuhing espirituhanon. Ano yung mga religious program, no? Especially no adlaw Domingo, mas maayod, no, daghang tulumanon nga nagsentro sa atong pagtuo. Muna ang dong Domingo alang na itong mga Kristiyanos mo man ni ang adlaw si Ginoo, the Lord's Day, nga, no, tungod kay mo ni ang adlaw di nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo nga mipakita siya pagkatinud-an o na nga alang na itong mga Kristiyanos usak ka bililhon kini nga adlaw. Noon tanang adlaw no mga igala bililhon man. Pero naay usag yun nga gipasahi na to espesyal aron ta diha mo pahulay og mo sentro gyud pag-ayo no sa atong kinabuhing espirituhanon. Una ba refreshing day no sa atong espirituhanong kinabuhi. Mga igala, sa atong gibasa nga mga pulong pag-unagyod, nga matud pastong Ginoo, unya mipadayon si Jesus pagsulti. Ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Mga igala, atong namatikdan dinhi nga ang Ginoo naghisgot mahitungod sa iyang katilingban. Mahitungod sa iyang pagmando. Gihulagway niya dinhi og unsa kini gipakisama. Well, atong maitagad pag-ayo kini ninyo, no? Gusto na kong matagad ninyo pag-ayo kay mo man ni ang atong tenor karon sa tulumanon. Maghatag ta og mga pagtulunan
padayag ta dinhi og mga kahibalo nga nagsentro o nga naghulagway unsa ang katilingban gyud ni Kristo, no? Moingon kay tag kingharian sa Dios sama ras pag-ingon kahugpungan sa Dios. O ang simbahan mismo, di ba? Kingharian man na sa Dios. Kay ngano ang Dios mo ay hari diha. Ang Dios man mo ay labawng nagmando diha. Mao na nga ug moingon tag kingharian sa Dios, synonymous ra no, sama ra moingon kag simbahan sa Dios o iglesia sa Dios. O kingharian ni Kristo dinhi sa yuta. Nganong niingon man siya, nagamit mo siyang pulong sama. No? Niingon siya nga, ang kingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. No? Sa ato pa, sa akong apas ni ini mga higala, iyang gi-describe, no? Iyang gihulagway ang iyang gingharian, no? Diri sa yuta. Ngano bang iyang gihulagway? Sus, para nako mga higala, kana tungod kay aron masayod ta unsa iyang katilingban, no? Para mahibaluta nga akini tinuod yun ning ginghariana, tinuod yun ning kahugpungana, tinuod yun ning katilingbana sa Dios o ni Kristo tungod kay nahitakdo ang iyang kanang unsa siya, no? Ug unsa iyang dagway natakdo sa giingon ni Kristo, no? Nga yun sa niya pag-describe ang iyang gingharian. Sa ato pa mga higala, makahunahon nata nga ang ilhanan, no? Dunay ilhanan ang matuod nga iglesia. Ngano? Kay kung ang atong katilingban o gingharian dili mapunting o dili mutakdo aning paghulagway ni Kristo unsa ang iyang katawhan diri syuta, dili gali mutakdo sa ato pa kanang pundo ka dili na mao ang gihisgutan ni Kristo nga dinhi sa iyang pagpamulong. So, mga igala, bot na akong ipasabot, dapat kung kita nag-angkor nga kining atong katilingban, iya gyud ni Kristo, iya gyud ni sa Dios mutakdo aning gipangsaysay ni Kristo may tungod sa iyang paghulagway unsa ang iyang gingharian dinhi sa yuta. Sa maragon na mga higala ni andang kwarta. Sa atong panahon karon tungod kay pipila sa atong mga igsuon ang nagpadala sa ilang tawhanong panghuna-huna o gibati. Tungod kay ang Dios ilang gisalindot sa ilang kinabuhi. Para nila layo ang Dios para kanila. O ang uban nila nawad-an na og pagsalig sa Dios tungod kay wa nila masabti ang ilang kinabuhi nga napuno sa mga pag-antos. But na akong ipasabot mahigala mo hatag lang kog sample. Nganong duna man tay madungog sa mga balita nga adunay mga igsuon nato nagpayuhot og mga piki nga kwarta. Mga mini ba nga mga kanang means of exchange. Kanang mo gusto ta magkakaon mo palita kinahanglan atong kuan kana bang ilisan og kwarta, no? Mo man atong means of exchange para magkakaon ta kinahanglan mo palita kay di man pud mabuhi ng naningkamot pag producer og mga pagkaon. Pero kasubon nato nga dunay madungog nato sa mga balita sa mga amigong mga newscasters dinhi, mga reporters nga dunay nasakpan ba nga nagpayuhot og mga mini. Kana tungod no mga igala kay ang tao lagi basta hawa ang Dios dili ipaapil, no, dili ipadako ang Dios sa ilang kinabuhi, makahimo gyud ni ana mga butanga nga nahisupak sa atong pagtuo. Nakaron kita pod nga dili gusto, di wa man gusto mabiktima, no? Yan ang mini nga kwarta, no? O manggali nga kung sinsilyuan ta inig palit nato, tan-aw nato ang kwarta nga gisinsilyo kung kini genuine ba tinuod pa gyud. Yung sao nato pag ila sa genuine o matuod gyud nga kwarta nga dili peke o mini,
Well, mutumaw ginang pulong mga ilhanan, di ba? Na ay mga ilhanan ang matuod nga kwarta. Ngano ba kay kining piki o mini mga gala nagtakuban ning tinuod. Bodi pasabot gawi o sab ang kolor o ang itsura. O apil na gali ang sipra, no? Gawi o na para kita malimbungan, no? Para mutuo nga akini okay ra ni ako ning ipalit. Pero di ay piki, di ay mini. Sa ato pa kanang piki nga kwarta, nagtakuban nga husto. Nagtakuban nga genuine, nagtakuban nga tinuod. Apan mini di ay. Nakaroon saon na to pag-ila nga kana mini. Pinaagi sa pag-ila sa timaan sa matuod nga kwarta. Mao na mga igala. Buot na akong ipasabot kung magakita kag kwarta din ha nga for example 100 peso bill. So may color niya na violet, then ay marka pong 100 pesos. Nakaroon kay nakita man nimo violet ng sinsilyo diha nimo. Dayon 100 pod. Dayon moingon lang dayon ka kana tinuod. Tungod kay naagi marka din maupod ang kolor, maupod ang gidakon. O di man ka makaingon ana ngano kana tugod kay naamay mga ilhanan, naamay mga timaan o marks baga sa in English pa ang matuod nga kwarta. So kung unsa tong mga ilhanan nga gipagawas sa Central Bank of the Philippines nga mao giutorisado mo himo og kwarta o mo payuhot og kwarta, or man ay official mo payuhot og kwarta mahigala mao ang Central Bank of the Philippines no diri sa atong nasod sa Pilipinas. Mo pagawas na sila og kanang mga ilhanan. Unsaon nga aron di mo mabiktima sa mini. So mao ni kinahanglan mahibalo mo unsay tinuod. So kinahanglan makahibalo mo sa mga timaan. So kinahanglan makahibalo to sa mga timaan. So pag hibalo na to sa mga timaan, well, kung maayo lang kita mo hiling, di man kita malimbungan nga no, tungod kay nasayod naman ta unsay gipiki unsay dili. Bisan tuod tanaw na to ang kwarta na may marka 100 peso bill o 500 peso bill. Then maupod ang kolor, di mo din ta mutuo. Nga no, tungod kay nasayod taon sa ang mga ilhanan sa matuod nga kwarta. Iba mga igala, ingon ana sab ang tinuhuan ni Kristo. Dili din ta mutuo nga kumugada sa ngalan niya. Gigamit jud nga pangalan ang iyang ngalan sa pagtukod og pundok. Unya nanudlo pod og mga pagtulod-an sulod sa Biblia. But na akong ipasabot mga higala, di din ta mutuo. Nakaron, unsaon man nato nga mapiho gyud nato nga kanang tinuhuan na tinuod jud nga iya ni Kristo. Mga higala diya sa mga timaan. Kung ang maong mga timaan nga gisgutan ni Kristo o gipasabot diya sa mga pagtulon-ang gitudlo sa mga apostol, no? Mga apostoles ni Kristo, mo kuan gayud, mo harmony o mutakdo gayud sa pundok nga nag-angkon nga mao ang tinuod. Nakaron mga higala, moingon ba mo nako nga sayop ng imong giingon veritas? Well, kung sayop, tiksi ko ninyo o di ba ka, no? Mag-email mo nako. Naman akong email, makita man sa itong website, diya sa kung madto mo sa itong archives, click mo dito sa kining atong Facebook account. Naman dito sa information, makita ninyo atong email. Email mo ni Veritas, di ba ka mo, unsa man, mo sulod mo sa atong blog, no? Naman tay blog diya sa atong website, no? Pwede mo mag-comment diya. Kung pahibaon niyo si Veritas nga si Veritas sayop ng imo, no? Para makurhian nako og ma-prove nako nga nasayop gyud ko. Maghinugmaay ta no kanang pag kurehe ay no kanang mag-ingon ta nga Brad murag di man siguro na mao kining amoy husto. Well maminaw gyud ko ana. Kay di man ko moingon nga tanan akong istorya puros husto gyud no. Kay para nako mga higala only one nga kahugpungan nga ako gyung gituhuan diri yuta nga dili masayop no. Gawas ni Kristo ug sa Dios kay di man gyud sila masayop when it comes to faith and morals no para nato mga higala. Diri sa yuta, usara pod ka kahugpungan ang giilan nako nga dili masayop sa pagpanudlo about faith and morals. Unsa man ang magisterium. Sa man ang magisterium, ang kahugpungan no una katong kahugpungan ni Kristo ang mga apostol
katong hiniusa nila nga judgment o mga pagtulunan, mo na akong gitahod nga dili masayop. Hiniusa ha dili nang gitudlo lang sa usa ka apostol nga sukuhay po sa laing apostol. Inabot pasabot mga higala ang pagtulunan, ang ilang judgment, ang ilang authority nga official mo'y akong gituhuan nga di masayop diya sa pag-interpreter no sa Biblia mga higala. Muna yung magisterium, the teaching church. Nga naman, kay sila man gud mo'y gisugo ni Kristo, ang gitahasan, gitagaag otoridad, mo nang sila ra mo'y akong giila nga di gud masayop diya sa pag-interpret sa Biblia. Nakaroon mangutana mo, veritas, wa naman to sila, katong unang mga apostol, no? Kato sila ni Pedro, nga gitugyanan sa mga yawis, ng hariat, wa naman to sila. Nakaroon sa atong panahon, kinsa man ang napuli silang katungdanan, kay sila man day ang dili masayop diya sa pag-interpreter sa Biblia, sa hiniusa nila, sa ilang konsensus. Well, mga higala, si Kwan, katong gipamulong ni Cardinal Newman, nga kanhi usa ka protestante nga nagkonverter sa pagkakatoliko, nahimong pare, nahimong obispo, then nahimong kardinal pagyod. Si the late Cardinal Newman, niingon siya nga to be immersed in history is to cease to be a Protestant. Sa laing pagka-istorya, sa in English, to be deep in history is to cease to be a Protestant. No? Sa ato kunong pagpalawom sa atong kahibang kaagan sa kasaysayan, maunay atong pagpaingon sa paghunong na sa atong pagka-protestante. Nga naman kay kung atong tun-an ang kasaysayan, wa may laing institusyon o kahugpungan o grupo, mga igala, ngang ilang sa authority gikan gyud sa mga apostol through the laying of hands. Iba na sa Biblia ang ilhanan nga kana otorisadong magtutudlo pinaagi sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostol. Kay mo man na ilang gibuhat pagpandong sa mga kamot din kadtong gipandungan kinsa po ilang gipandungan, no? Dunay succession of authority ingon ana ang ordination sa pag-ila sa matuod nga mga mensahero ni Kristo mga higala. Then, for me, no, mga higala, no other group, no other kanabang grupo sa mga tao nga akong nakita des kasaysayan nga ang kanang ordination, gikan yun nga maghanid yun pagbalik panahon sa mga apostol, mga higala. Walay lain, mo kining akong ipasakupan karon nga pundok kamaho ang tinuhuang Katoliko, mga higala. Kay naatay kapakita, no? Ang uban mga higala kung mo challenge mo nako no kamong naminaw, libre gyapon mo kay demokrasya man ta. Libre man ta manudlo mo nang pananglit si Veritas diri na sa RMN nagsibya no, nanudlo no. Pero dili bot pasabot nga bahayas ko ha kay mga amigo nako mga tao diri tanan sa RMN. No, welcome mo kayo tanan no. Nalipay gay ko nga naay laing kuha na pod kanang nadungog na ako ganina bagong tulumanon sa ato mga igsuon no kung wa ko masayop Seventh-day Adventist man siguro to no, correct me if I'm wrong. Bisan unsa nga tinhuan, welcome dinhi sa RMN Dipolog. In the first place kuan man commercial station man ni siya no, mao na nga libre tanan, wa man ni gidapigan nga tinhuan diri no. Although mostly sa mga member diri siguro sa istasyon mostly siguro Catholic. But wala kita magpili no mga higala kinsa pasudlon din malipay ta bisan kinsa no. Lamang long ay lang mo ka lain kung si Veritas mo explain mo pabarog sa tinuhuan Katoliko kay mo man ni akong tinuhuan gud. Kamo pod pwede sad mo diri no, maamigo ninyo ang diritanan ng mga kuan personnel diri sa RMN Dipolog, libre sad mo kaayo no. In fact pasama ni kuan ni kasamang Archer Capadiso, no? Dili man na siya Roman Catholic, pero amigo mi, no? Wala mi mag-away. Tungod kay na ay pagrespetuhanay sa matag usa kanamo. Naaraman is mga naminaw kung mutuo ba sila dili no sa atong mga gipang hisgutan dinhi no. Ang ako samara kog kanabang for example maligya dia sa merkado or usab ka ahente nga nagsuri-suri nga o palit mo ani akong produkto. Pero dili ko mamugos ninyo, mupalit mamug dili, di ba? Mga gala. O ingon ana ra ko, no? Maura man gina sama sa mga apostol ni adto, di man puto sila mamugos, di ba? Magwali to sila nga mao ni ang tinuod. Pero kadtong di mo tuod, di pud pugson. Mingon ana mga higala. Importante nga bisan managlahi pa karon ang atong pundok o gibarugan nga tinuhuan, ang importante na ang gugma na ang love.
May kay ako ning naisgutan gamay no mga higala. Tungod kay namanggoy kana bang mga Catholic faith apologists dito sa US mga higala. Nga nalipay kaayo ko nga maing laki kaayo mo depensa sa tinuoang Katoliko. Pero murag nabahin sila dito tungod kay naay grupo sa mga Catholic faith apologists dito sa Amerika nga kanang gitawag na sila ron og mga CDB contest. Sa man ng CDB contest mga higala. Kanang mga Catholic ra gihapon na sila ilang gidipinsahan ang mga pagtulon ang Katoliko, no? Mga balaod sa tinuoang Katoliko, pero ni specialize kay sila sa balaod yadtong Council of Trent, katubang konsilyo ra niadtong mga tuig, no? Diin ang simbahan nito'y hakaw katong sa una ba? Mga higala. Dahil doon ay mga nabasa sila sa Council of Trent, unsa pa na mga council din ha, nga medyo no conflict ba, no? Ni conflict sa Vatican II. Gani ila bagaling giakusahan nga kining atong Santo Papa karon, dili na ni tinuod nga Santo Papa, no? Gikan ni atong Vatican II kay kana kunong Vatican II nas duna kuno yung mga kasaypanan. Pero ilang gidipinsahan ang kana bang authority nga kanang tinugyanan sa mga yawis ng harian sa langit. Office gyud na siya, no? Katungdanan gyud na siya nga kinahanglan dunay gyud maglingkod ana. Bori pasabot ni tuo sila ni anang primacy of St. Peter. Nga sa 12 ka apostol, dunay pinakalabaw diha mao ang tinugyanan sa mga yawis ng harian sa langit. Sumutuo sila og Santo Papa. Pero tungod sa ilang pamasa-masa og mga kanang basahon, nya nag-interpret po sila ilang kaugalingon, murag nahimon na silang magisterium ba. Then sila na day mo decide nga karang Santo Papahan na siyop na. Okay, kuan kuno very liberal kay siya sa ubang mga religion. Samtang ang kuan kanang katong Council of Trent very strict. Dili kuno ka magduyok mag praising dia sa ubang religion, no? Mura bag wala pahimug-ati ka nang gitawag na turog ecumenical movement, murag na pagkasupak sila ana, no? Ang Santo Papa mo adto sa kuan sa kanabang simbahan sa atong mga igsuong Muslim then makikimamat dito murag ilang gilahi pagsabot na nga murag kunog sa kaliberal na sa Santo Papa murag na kunog gidawat ang ubang religion nga puros pud tinuod. Mura bag na wa nila masabti ang atong Pope sa unsay reason nganong nakighimamat sa ubang religion mao nang ilang gi-accuse nga na heretic na kuno atong Santo Papa. Bodi pasabot dili na tinuod Katoliko ngano kay gisupak kuno ang Council of Trent sa nga council. So, mao na mga higala nga dunay mga Catholic faith defenders o Catholic faith apologists sa Amerika nga nilaban sila sa pagtuong Katoliko pero under Vatican II na kuno nga mga popes dili na mga tinuod nga pope, mga piki na kuno. So, mao na mga higala. So, medyo naguol ko kay mga maing laki ra ba? Kalabi na katong Demon Brothers, pastilan maminaw ka sila mga programa, mga higala, pastilan manulti, baga bright kay nga tanan. Dayon, perti kayo mo hisgot og Biblia, then perti kayo tanan balaod, tanang libro hapit sa Katoliko, nabasa nila. Pagkaingon gay ko, layo ra kay ko. Pero one thing lang yun nga di na ako yun madawat ang ilang sahay tungod kay mura magnahimo nga sila na may magisterium. Mura magipangunahan nila mga Santo Papa na to ron ug mga kardinal kay moingon naman sila nga ang ilaan na magihusto nga pagsabot. Munang ni disagree pug ko nila. Kay para nako there is only one magisterium. Ang pagtuo nga there is only one true church kay usara may Kristo, usara man ka iglesia nga iyang gitukod. Mao na nga kanang magisterium pod unsa man ang magisterium? Official teachers of the Church of Christ. Na may gitudlo God sa Kristo nga mga apostoles. Mao to sila mga opisyal nga magtutudlo. Sa ato pa kung kinsa ilang napulis ilang katungdanan, mao po to sila official teachers. So sila may opisyal nga mo interpret sa Biblia, dili kay bisan kinsa mga higala. Kay kung mutuo galitan ni anang bisan kinsa mo interpret sa Biblia, tanawa naon sa may nahitabo na turon divisions, di ba? Kung tinuod ng panudlo nga sula eskriptura nga ang Biblia mura pay mo pasabot siyang kaugalingon, kung tinuod pa na mo patungha unta nag-unity.
universal unity, pero the fact nga nabahin-bahin hinuon ta karon mga higala, mo nay para nako mo nay prueba nga it's wrong, no? Para nako, pero di ko mamugos ninyo. It's up to you whether to listen me or not, no? Una, para nako di jud ko mutuo anang kanang galing sola scriptura principle nga the Bible alone will interpret sa iyang kaugalingon. Kay para nako kung infallible ang pagtulunan sa Biblia, di kinahanglan nga doon na po infallible teachers. Kaya nga no, yun sa mga ito pagsiguro nga kana infallible. Kung walay mo istorya nga kana infallible. Yun sa nato pagsiguro nga kanang tanang na hisulat sa Biblia katuhuan. Nga mga tao ra may niingon nga kana katuhuan. Para nako gay mangigala sa akong pagtuon, mga konsilyo rapos katoliko ang nagdeklara nga kana linamdagan sa Espiritu Santo. Now, giunsa nato pagsiguro nga tanan, no? Kay mga higala kung maghisgot gay sinulat sa Biblia pagkadaghana kayo. Muingon ta daghan kayo, no? During the first century mga higala, daghan kayong mga nasulat ang mga Kristiyanos, pero gihashasan ni o kinsay naghashas mga higala, tinuho ang Katoliko rapod. Sama aning paghisgot karon pila ang ihap sa sulod sa Biblia. Maghisgot lang ta dila sa maghisgot atong Old Testament kay murag sumpaki man ta diha kay ang uban nato mga igsuon di man mo dawat atong 7 books, di ba? Katong gitawag og Deuterocanonicals, no? Gitawag og Apocryphas ato mga igsuong protestante, no? Mga hinigugmang protestante ilang gitawag og apocryphal books kanang atong Deuterocanonicals, no? Ay para nila kuno wa na siya labot sa kanang canonized jud nga libro. So, bisag di lang sa tamo hisgot anang Old Testament, no? Bisag New Testament pa lang. Di ba ang atong bag-ong testamento mga higala 27 lang kabasahon? Anon para nako siguro sa akong pagtuon halos kita tanan nga nanudlo og Kristyanismo karon mga higala naghiusatan niya ining New Testament books kaning 27 books of the New Testament. Pero mga higala magkabasa ba ta diha sulod sa Biblia nga dunay apostol o ang atong Ginoong Kristo naghisgot siya pila kabasahon ang bag-ong testamento? There is no single verse mga higala nabasa na ko ambot kung makabasa mo palihog text mo ni Veritas o di baka mo email mo ni Veritas or mo adto mo sa blog ni Veritas, no? Diya sa tong website veritas899.weebly.com i-post ninyo inyong comment diha nga Veritas na ay mabasa dinhi nga nako nga nag-ingon si Kristo nga ang New Testament 27 books ra gyud. Di ba si Saint Paul o si Saint Peter o si kinsa pa na diha, no? Na diha sulod sa Biblia nga nag-ingon sila nga ang New Testament kuan ra gyud 27 ka libro ra. Wa ra ba gyud mabasa mga higala. In fact no kung atong tun-an ang kasaysayan pagkadaghang kaing mga basahon, no? Diha, no? Daghang kaing basahon na pagka ito'y basahon ni sa to Thomas o kinsa pa to, no? Nalimot ko among kumutalag referensya dire kay din ako madata na nako referensya. Pili-pili arang mga higala. Daghan kaayong mga libro unya gihashasan, gipilian. Then ang napilian mao na dayoy gi-canonize, no? Muna mo gawas ng pulong canonize. Para sa nang mag-canonize og saint. Naday ko'y nadunggan speakers istasyon mga higala ba nga murag naguul ko kay na misinterpret ng canonization of saints. Kana kunong canonization of saints paghimo kuno nagsantos sa tinuo ang Katoliko. Bodi pasabot ko no nga, mahimo lang kang santos kung i-canonize ka sa simbahan. Mahigala sa ako na yung taod-taod nga pagbasa sa mga basahong Katoliko, mangyay ko'y nabasa, ana. Hinuon na ay mga statement diya sa librong Katoliko nga kung di nimo mahustos pagsabot, kung imong i-interpret sa imong kaugalingon, murag yung kag makaingon nga, kanang canonization, mao na'y paghimong santos gyud tao. Hina mga higala, kanang canonization sa akong nahibawan, deklarasyon lang na siya sa simbahan nga kanang tawhana dili malalis iyang kasantos. Mo na ang canonization. Dili kay ang canonization mo'y naghimong santos anang tawhana. No. Kay ang Dios mao ra gyud makasantos og tao mga higala. Sa Biblia ang akong nasabtan ang kasantos God basta mutuman lang kas mga pagtulon-an ni Kristo, pagtulon-an sa Dios, santos na ka. Churches of the Saints, 1 Corinthians 14:33. Bisag buhi pa ka basta nagtuo ka
sa mga pagtulunan sa Dios nya nagsunod ka, you're a saint. Ito'y katong example sa atong living saint gyud nga klaro kato si Mother Teresa of Calcutta, bisan buhi pa to siya, kuan na gito siya, gitawag na ito siya kuan kanang living saint. By the way mga higala no, duna ko'y kanabang bag-ong gihanay nga kanabang video na sa YouTube na sa atong Facebook. Ketong gi-interview si Mother Teresa no, nindot kayo tan-aw mo paminawa tong iyang mensahe. Umutoy sample ba the living saint no. Kato daing mga na-martyr during first century, second century no, mga 300 years nga panglutos sa mga Kristiyanos, pinanguluhan sa mga kanang mga pagano nga emperador, pagkadaghan kay mga na santos ato kato mga martir pagyud. Pero wala sila makanonize, mo gitawag og uncanonized saints, undeclared saints, pero santos gyapon to sila. Well, kanang canonization, unsa may tumong anong mag-canonize ang simbahan og santos mga higala. Kay in the first place, naay gahom ang simbahan pagdili og pagtugot, no? Naay gahom sa paghimog balaod, no? Sa Mateo 18:18 sa may giingon ni Kristo sa iyang simbahan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili usab nako sa langit, ang inyong itugot usab. So, ang simbahan ni Kristo, no? Nga ang mga labaw pwede makahimog balaod. Dayon punan pa diya sa buhat 16:4 nga ang maong mga pangulo nagkauyon og mga lagda nga ila-ila ra unya ila kining gipatuman ngadto sa mga pagtotoo. Una that's why ang atong simbahan ay mga canon law, na ecclesiastical law kana tungod kay ang simbahan gitagaagahom sa Dios, gitagaagahom ni Kristo sa paghimog mga balaod and we have to abide by it. We have to obey. Una nga nasubo ko kay kinilaging RH bill mga igala. Klaro man gyud ang dato opisyal gyud sa simbahan Katoliko diri bisan local church nato diri sa Pilipinas, supak man gyud ang RH bill tungod kay dunay mga family planning diha nga dili gyud husto ang pamaagi. Gibalik-balik naman isto mga kaparian, obispo, mga igala nga di man ta supak anang family planning. Pagplano sa pamilya nindot kay na. Pero diya sa paagi dili taw na bisag unsa lang. Parehas na sa panginabuhi mga higala di nang ibisag unsa lang. Kay mayong kag panulis panginabuhi man po na, di ba? Pangawat panulis mo. Sana unsa pa nang klase di prostitution panginabuhi gyapon. Sugal panginabuhi gyapon. Pero gitugot ba na sa atong moral teachings mga higala? No way. So may nga nana sab ka nang magplano tas pamilya pa maagi nga di sa ta mga nakron kay lisod kaayo. Okay makasabot man ang simbahan ana, pero di lang ta mo gamit anang sayop nga mga pamaagi nga against morality mga higala. The church is kuan kana bang unsa ni ang simbahan? Guardian of morality. When it comes to faith and morals, only the church can judge. No government of men can judge mga higala. In fact, ang ato galing gobyerno nganong nitahod ta tungod kay gitugutan ra pud ang atong gobyerno. Nasa basahon sa Roma mga higala, nganong mutahod tas gobyerno kay ang Dios ra pud mismo may nag-ingon nga tahura ang inyong mga punuan diya sa lungsod. Tahuro na to ang ilang mga balaod nga wala pud mosumpaki no sa balaod sa Dios. Kailangan dunay harmony mo nang ako believe kay kuan kay ko daig kay ko anang mga congressman, mga mayor, gobernador nga dili nila sungion ang simbahan. Nakadungog ko mga igala sa atong kuan diri pare kaganina tambong kusmisa nga nagwar nato ba nga bantay mo kay dunay grupos mga Katoliko ron nga kana bang nagpatuong Katoliko sila pero advocate sila ni anang RH bill. Ilang supakon ang official mandate sa simbahan. Muna makaingon ko bantay sa buong ni ana kay mahi po na silang mga argumento, no? Mga economist po ng uban gali ana, no? Mga bright utukan. Pero para na ko asa gisulod ang ilang utok mga higala, no? Kay ngano giwala nila ilang pagtuo. Para na ko mga higala kung muhimo ta og supak sa atong pagtulunan, no? Sa faith and morals for economy, no? Ang reason na markahan ta niya ng giingon sa pinadayag Mark of the Beast. Kanang Mark of the Beast diha, di ba no? Di lang nako basahog na kamo na nakabasa na mo ana. Nga kana bang dili kay ka makakaon kung di ka mamarkahan. Yan ang patik nga gisimbolohan og 666. Kanang simbolo nga 666, symbol of immorality man na mga igala. Nga kana bang
Di ka kakaon kung di ka mamarkahan. Buri pasabot, kung di ka musanong anang lingla sa yawa sa pagbuhat og daotan, di kang kakaon. Di ba? Ano mo naman itong hunahuna ron? Lisod man kaayo. Wa mo kay kwarta. Nya kay naarba ko'y pamilya. Wa mo kay laing trabahong nahibawan. Prostitution raman. So mag-prostitute na lang ko. Mark of the beast na mahigala. Di ba ka ng marker dihang ipatik sa imong agtang o sa imong kamot, ambot pasabot ka ng agtang, kanang musanong ba ka? Okay, kanang agtang, nagsimbolo na siya o kanang pag-oo ni mo. Then kana pong tuong kamot, nagsimbolo, nag-action o buhat sa to pa. Kung mahuna-huna ni mo ang tintasyon, nga kanang buhata, imo nang buhaton, kana siya, namarkahan ka o napatikan ka sa agtang. Dayon imo pag yung buhaton, nabuti pasabot, napatikan ng imong tuong kamot. Mauna na kay ang mga tentasyon siyawa mo man ng mga dili maayo kanang mga immorality mga higala. Nya imo unahon na magkakaon mong kuan ron kay magkakaon man kog ayo ani ron kay mogamit ko og pills ana di man jud ko kapanganak. Unya ini tubo didto gali ma-abort pagali ito. Oo, immorality man na mga higala. Then mao lagi unsay giingon ni Mother Teresa mga higala? Unsay giingon ni Mother Teresa? Limot man ko. Taas kong una-huna. Sige lang, kung maana mo sa akong website, inyo nang makita. Nga ako nilang binisayon sa akong nasabtan. Ang matod pa niya, usa kuno kadakong kawadon nga imong hunusan o imong patyon ang imong anak tungod lang sa pagsalbar sa imong kaugalingon. Sa kuno kadakong kawadon, usa kadakong kawadon o kapobrehon nga magkahuna-huna ang usa ka inahan nga iya na lang i-abort, iya na lang patyon ang bata nga nasulod sa iyang taguangkan para siya lang makaginhawa. Posti lang gilingiga kay na mga igala. Referring na sa abortion. Para sa rapod na sa itong mayong kagkanang pugnan nimo nga kaya diba kung ang natural is kung mag-love making mo sa inyong kamong mag-asawa, ang natural tendency ana nga magbunga yun na inyong gugma. Unya inyong pugnan, so against natural na. Nigamit ag artificial sa tupa. So di ka na maisip mga igala. Nga bunga sa inyong panagigugma ay, di ba, ang produkto is life. Gipug nga ni mo, so ito pa, you're against life, dili ka pro-life. Pero mayroon ka, kanapong kuan veritas, kanang natural family planning, kanang gitudlo sa simbahan, pagpugong manggihapon na, di, kasala gihapon ta na. Dili pod mga higala. Ngano? Tungod kay naa may pag-abstain. Abstain. Ang abstinence is kuan kana man ang pagtulon ng Kristiyano man na. Pero sasama ng puasa, di ba? Pagtulon ng Kristiyano man na. Nga naman yun dili sa takaron love kay murag sakto sa ni atong anak nya apiki pod. Muna nga kuan natural ang gamiton. Nya kung mag love making mo nga dili fertile ang imong asawa, so na express niyo inyong love pero wala man yun na siya produkto. Wa man yun na bata nga mahimo tungod kay wa may kuan. Dili man fertile. So walay gipugnan diha nga kinabuhi. Kay kung kuan god kana agong kanang RH bill god basta na ay artificial lang, bisag na ay bisag klaro nga mahimugso na unta na, mupurma na unta ang kinabuhi dastiyan, mapugnan man kay agi man anang kuan. Artificial. So muna against natural. Una nga nung supak ng simbahan anang kanang artificial system of birth control. No, kay against nature. Gipugnan nimo ang life. Nya kana laging kuan veritas, kana laging gitulo simbahan nga natural. Pagpugong mangyapon na. Dili na siya pagpugong sa life ngano kay kun mag love making ang magtiayon nya unfertile ang kuan unsa na ang babae
dili fertile. So, nahimo ang love making, na-express ang love, pero wa man to'y life. Tungod kay unfertile man. Nasabtan ba ninyo mga higala? So, ma-promote pa ang kanang pagtulunan sa simbahan nga kanang gitawag og abstinence. Kay kung kanaagong advocate anang RH bill sa to pa ma-promote diha, madasig kang mahimong kanang gitawag og sexual promiscuity. Kanang hala pasagad lang yun. Tira pasagad total na may artificial. So dili ma-practice ang atong pagtuo ni anang gitawag og pagpugong. Okay, magpugong magala liman ka ikaw babae yung kag fertile man ko. Nya nagplano ra ba mi nga di sa misa mga anak ron kay piki kayo. Nya di magpugong maka imbis ganahan ka kay na laago kay lawas. Pero nakapugong ka. Sama ra nga ganahan unta ka mangawat pero nakapugong ka nakaingon ka adi ko. Pero naa ng RH bill nga pwede na mga artificial birth control na ma-promote ang kanang gitawag sexual promiscuity. Nga hala tira pasagad total di bitaw kumaburos. O natira pasagad, no? Nya wa man tagi pa pakinabuhi mga higala nga tira pasagad. Nya kanang natural family planning dili gyud na tira pasagad kay laliman ka. Maghulat gud ka. Mo di ba karon mga higala mangutana ko ninyo asa may tira pasagad ana ron? Kanang RH bill o kanang natural family planning? Kanang natural family planning mo kaingon man kaadi sa kuron na may pagpugong pero kanang kuan RH bill mga higala sige lang tira taron total na bitaw kuan artificial. O mga higala kana mo na ako nang giskutan kay medyo na-touch ko, no? I love the church, no? Nahigugma ko sa tong pagtuo niya ang atong pare ganina nagpaghuman si misa mura na ko ba nga tinugyanan si Ginoo unsa may ako ikatabang sa akong pastor, no? Sa akong labaw sa pagtuo. Isip a layman, unsa may ako ikatabang nila? Well, I am a Catholic faith apologist, no? Nanalipod ko sa pagtuo mo na mutabang ko nila sa pagpanalipod. Naka mo mga higalan nakadungog ron labi na sa kuan ron, sa Facebook, sa internet. Please tabang mo. Kay mudaog niya na sa Congress, ambot lang mura na rabay nadunggan ako ipasar na kuno ng RH bill. Murag pipila ra man to ka mga congressman, di lang ko maghiskot mga higala kay dili ko gusto kanang mga kampanya og politiko bisang ganahan ko politiko pero di ko mangampanya mga higala, no? Kay na ako'y mga nainlaban nga mga politiko pero di ko mangampanya kay that's against my system. Moingon lang ko si angay butahan, no? Naara yung mga guidelines akong isulti ninyo nga kini butahin pero di ko magisgot og ngalan. Pero hibulon na mo kinsa na sila nga muhaom anang giingon sa simbahan pero di ko mangampanya. Kay that's against kana bitong magpili tag Santo Papa, di ba ngano man nang na may secret man na baluting? Muna ako advocate ko anang secret system sa pagpilik. Kaya ka na agong mahibalog o gagod, mura magog mahinawaing na imong amigo, uy, ano mo to siya mabuto na ako? Murag malain niya ba? No, hinoon, atay sportsmanship, pero para nako likayan lang nako, unang digig ko mga umpanya. O politiko, bisan pag akong igagaw, siguro ang igagaw na akong makadungog, may murag malain sila, pero pero kung ay mo kabalaka, kung angayan mo, basig kamo mo'y akong gibutahan. Lagi ko musulti, no, mga galakid siya akong butahan. No, bisan gani ang akong asawa, di kay balo. O, akong inahan, akong anak, di kay balo, kinsi akong gibutahan. Ako nga lang isulti nga, kini mo ni atong butahan na, kining madlokon sa Ginoo, kining dili magsupak-supak sa pagtulunan simbahan. Kabalo mo, kinsa ka na diha, das kongreso, kinsay mo laban sa side sa simbahan. Kinsa na, kamo na yung maintigo.
Okay, mga igalas, ang litapiki naman atong panahon. Napunta tayo isgutan in line no sa atong kinimahitungod sa RH bill kay kinahanglan iti sa Mars na gyud nga kita mga matuhuon magiusa gyud ta kay naarabay mga Katoliko nga naghugpong pod sa ilang pagbatok sa mandato gyud nga opisyal sa atong simbahan. No di man ikatingala kay na krisis ang simbahan. Sa sunod Domingo atangin ninyo ha ang mga marks, mga ilhanan nga ako pang ipangbutyag din histong tulumanon. Ngano ang simbahan nato ingon ani unsa may biblical perspective sa kadako sa atong simbahan. Inyo sipyatan no ang atong website veritas899.weblay.com. Ang atong mga nangagi nga mga tulumanon ana gipang-upload na to para gyud na akong gugma ninyo no nga kung gusto mo ma-facilitate ang inyong pagtuon may labot na sa Catholic faith mga igala, Catholic faith apologetics. Ma-facilitate bisan pag gusto mo magbinuntagay diag paminaw sa kung mga audio documents, download lang mo naa sa akong website veritas899.weblay.com. Pero di po ko mo recommend nyo, di mo matulog ha. Kaya mura ba na yung makabuang, no? Hindi na mukaon lagi basa sa Biblia. Ngayon sila, ang Biblia ko no, makabuang, no? Di na tinuod. Ang ato mga pamaagi mo ay makabuang. Hindi na tamukaon. Apil ba po ng kaon. Nagutay lawas good. Sige na tagbasa dito mukaon. Di mo pas mo itong labas na mabuang. Tadili kay makabuang ang Biblia. Ay noon, makabuang po sahay, kanang magpataka po tagsabot, di ba? Pataka tag-interpret. Nung kabuang na, kay makalibog may ganing Biblia, pero ako, di ko malibog nga, no? Kay bisag na mga sumpaki dire. Di man ko mabalda na, kay di man ako napalabihon na akong pagkaugalihong interpretation, kay di man ko magisterium. Usara may magisterium mga higala, mga apostoles, pinanguluhan ni Pedro kay siya may tinugyanan sa mga yawe. Then karon kinsa man po'y napulis lang katungdanan. O may lain nga naman itong mga cardinal bishops, pinanguluhan sa itong Santo Papa no, para nato sa sides Katoliko. O nang sila po itong paminahon. Dili kay bisan kinsa. Ay kung bisan kinsa gali mga higala na mas mudaghan pag yun itong pundok. Natanawar ko ning bisan kinsa mo interpret aning Biblia. Pila naman katinuhuan karon mga higala. Sumuna atangi pagyud ninyo dugang nasa sunod higayon mga higala. Ang atong mga paghigugma ninyo pinaagig pagpadayag sa atong pagtuo. Okay, mga igalas, ang lito, pikir naman itong panahon, dili man yun nato na ihot doon kay para magkapanungkad po na ang atong nasa technical side si Sundani na pa'y mga supot niya for sa tulumanon. By the way, ang sunod ay tulumanon yung badungog ng mga igala. Ang atong bagong manager mo Angkor. Amigo po ni sila no sa atong higala si Ramil no nga tuwa nas butuan karon. Si Brad Richard no. Brad Richard dili si Richard Gomez ha. Pero Richard kuha ni siya nga version, Pagarian version. Richard Soriano Villaronte. Hindot kay mga higala, tanghin ninyo. Ilang kumonsulti sa tulmanon siya na lang. Okay mga higala, sangalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Sa mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong mga santos nga tuwa sa langit, mga anghel, kina lamang inyong ubus nga higala sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa Pikas Lawak Tani Luod ug Taxi Lumba,
Sa tanang mga igsoon nato diri sa RMN Dipolog, pinanguluhan sa atong maaptik nga bag-ong manager karon, si Brad Richard Soriano Villaronte. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Piel adentro, igualdad, diferente es lo que tú quieres pensar. Nuevos Kumplituha ang inyong adlaw. Paminaw kanunay sa mga programa sa DXDR RMN Dipolog. Sibyaanan nga tinuod nga nagpangga sa mga katawhan, walay bahid sa politika. Alas 5 hangtod alas 6 ang tagna sa buntag, tinuod nga balita. Pakig-uban sa respetadong magsisibya sa kasamtangan nga panahon, Archer Capadiso. Fisheries Code, hugtanong gipatuman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Code BFAR. Alas 6 hangtod alas 7 ang tagna sa buntag, straight to the point. Pakig-uban sa komentarista nga adunay prinsipyo ug baruganan, Ronald Butuan. Ato usab nga nakita diya sa to ang mga kasubaan nga mitaas na po ng tubig mga kasama. Alas 7 hangtod alas 7:15 ang tagna